Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. So karon guys, isipakita na ko ninyo kung sa ko mga napalit gahapon sa Watson. So gahapon di ay kay nangumpra man mi para sa birthday ni Amore katong kinamanghuran ako nga manghod. And kami ni mama is ni Agi mi una sa Watson usa mi nangumpra dito sa Alturas. Okay, so pagsuod ako sa Watson guys, syempre magsuot man tag facial gid, di man ta pasudlon kung why facial o face mask. Murag nawa ko sa una guys, murag di ko kahunahon nagtarong. Pagsuod no dito nakakita ko daghan kayong product, naglibog na ko unsa akong kuwaon. Unja una ko kabantay nga mga mahal lang uban. My goodness, nabudol ko sa Watson gapon guys. pero akong gibang pili ani, naka-realize ko taud-taud nga dapat pilion tong bato-bato, mangtangtang na tong mga ya agkato pong mga sales lady dito ka mao pa manulti nga kani ma'am nindot ni ma'am kani nindot ma'am pero mga mahal. My goodness. May gani nga taon-taon nakabantay ko nga wala ko nagtarong di jud ka nagtarong basta na facial dire nga nakaipit ka na bitang facial nga na garter dire mo ipit si mong agtang mo di ka nagtarong. So mao ni ako ipakita ninyo guys ang mga napalit kahapon sa Watson. So kining mga napalit na ko is mga skincare products na siya, char. Ano ako ipamalit kay mo naman po niya akong ganahan good mga skincare. So una na ko ipakita niyo guys kaning lotion sa Nivea. Kani siya nga lotion. Yan. Nivea siya guys nya. Nivea Extra White Repair and Protect SPF 30. So ang daan ako nga lotion guys katong Prestige Luxury White nga SPF 50 ang naa niya and 250 pesos na siya, 250 ra siya nya. 250 ml pod. Medyo dugay siya nahurot. Pero karon gamay lang siya kaayo mahurot na siya padong mo nang nipalit ako danong lotion pero SPF 30 ra siya guys na ako ipakita ninyo SPF 30. Anja Nivea Extra White Repair and Protect. Mo na yang gisulti diri oh. White and deep white essence with 50 times vitamin C. For whiter and protected skin body lotion 200 ml. 200 ml. Unlike sa Prestige 250 ml. Promo man niyo, brato ra man ni ang Prestige kay 250 man kani kay 136 ra, di ba? So kana ta gibalit. Karon pa ko nga daghan da sale ang Nivea so mao ni ako gisubayan. Pero ang kalahian lang dinhi sa Prestige ug ni Nivea guys, ang Prestige puno gyud gikan sa sudlanan niya, puno hatod sa dapit sa takob kini. Tanawa ni Joe Maclaro, di man po ni Joe Maclaro. Tama na diri ang sud. Ngos mama gikuhaan ko nes mga nagbantay sa Watson. Ambot na magtinuod ba? Gikuhaan ko nilang lotion kay basta mga promo ko no anak ko no manguha ang mga tigbantay, mga sales lady. Ambot ni mama ay nga na mo sa mama murag doktor, murag mga MD na akong mama guys, murag doktor, murag abogado, murag. So mo na tong unang product. Next ang product is Nivea gyapon nga micellar water. So first time ko na makagamit og mga products sa Nivea guys, kaning lotion nila nagamit na ko gabi nindot na po siya, humot, dali na siya apply pod sa panit. Unya, kining Nivea micellar water first time po na ako magamit. Mura man siya oil nga maibutang sa imong naong, ganahan ko sa feeling. Dili siya para sa uban nga pasa nang skinol nga dry kay yung panit naguman. Kanilahi ra siya kay murag nay something oil nga imong gibutang sa imong naong. Humok imong naong din as in try ninyo nito lagi nya 0% alcohol po nice siya kay 0% alcohol dili siya makadry sa naong kay wala siya alcohol na gibutang. So mo siya gamiton guys after nimo maglamos magtangtang kag makeup mo siya ang gamiton. 3-in-1 caring cleanser na 3-in-1 focus 3-in-1 caring cleanser 0% alcohol extra white micellar skin breath. First time ko mo gamit ani ang ganahan ko sa first impression ako ani niya is ganahan jud ko ni gamit ko ni gabi So kini siya is tag 49. Kuha ko na sayo 49 siya. Next akong gipalit guys is kani ani ko nadugay kung ngita kung unsa akong angay paliton. Kay gusto ko mo palit lagi og ani anti-aging magpugong nis edad guys. Di mo focus. Anti-aging cream with sunscreen Fuji Sun Dream White
Okay. So dili jud anti-aging ang paliton guys. Ang ako ang gustong paliton kaning sunscreen para proteksyonan atong panit kani akong naong proteksyonan kay init kaayo ang panahon ron. So mao to na katong sales lady dito na siya gikuan nako nga product gamay ra siya na 250 nindot ko to nga sunscreen ngani daghan siya mga ngani ma'am ngani ni ma'am ngani na ma'am ngana nya mutuon na gid ko hapit ako na gikuha ang product pero naka-realize kung mahal man ito 55 gamay ra kaayo guys nga na nakadak-a siguro to nya mo siya spray ba ipam-pump nimo so nangita pa jud kog laing product nga mas mobrato pa nga sunscreen nga nindot na sunscreen so nakita na ko ning Kojisan so ganahan mo kog product pud sa Kojisan kay effective pud siya so kani akong gipili guys Kojisan Dream White Anti-Aging Cream with Sunscreen galing lang SPF 30 ra siya pero okay ra at least na SPF diba so mo ni akong nakita po na ako ang sulod ani niya guys puno po ang sudlanan na puno so kuan na ni siya ang sulod ani niya is 30 grams ra no 30 grams na SPF 30 so why not i-try na nako karong buntaga kung nindot ba siya unya guys ang lahi pa na akong gipalit syempre nahurot ta magbuda kong aloe vera nga moisturizer ni palit ko laing moisturizer mao gid akong ganahan nga moisturizer sukad pa sa una nga ning gamit ko first time ang moisturizer so kani nga moisturizer akong ganahan guys kaning Myra smooth glow whitening facial moisturizer for moist look so kini akong gigamit din sa unang giganahan ko kay murag wag blooming ko ba kung kani akong gamiton siya bito tinuod niya na po siya so UV protection UV light diba so ganahan jud ko ani mao na gigamit ta pud na ako gabi gimingaw ko ani gamay ra gud pud William so mao na pud ni akong isa nga napalit guys kaning Myra 119 something nga na nakalimot na ko anja kanini palit po ko pangkilay isa kay na gamay na mubo naman akong pangkilay dahil pagkita naman doon daan akong pangkilay ning mubo na anja pila na po ni katuig sa akong kinabuhi kani ang pangkilay mubo na siya kaayo niya kuan na po na siya pila na siya ka years ay mga 3 years na siya o panahurot ila pa Sir James patani so dugay siya sa nahurot mo na ni palit na ko daan og laing pangkilay so kani tag 85 na siya color black ang ipalit guys kay black ang pud akong buhok niya ang ganahan ako ani niya is sa Evera Everbilena gyapon siya para sa tundaan ho nga pangkilay Evera eye pencil with aloe vera and vitamin E tinuod pud ka so color black mo na siya mubo ra pud siya di sa tantong taas sagdain na lang kay mas mao po ni mas bato-bato so nakita dito sa Watson ang uban mga mahal jud anja ang last na ipakita ninyo guys mao ni ang pakita nako karon sa una pag-apply char kaning whitening pack first time mo gamit ani first time di ko makagamit ani kaning peel off mask peel off mask guys sa whitening pack sa eye white na inaong number 1 number 2 ang number 1 ani is simply use eye white whitening pack as directed okay di mo focus so ibutang dun na ang ipahid niya paugahon na i-peel off ani mo after 15 minutes or after mo niya mauga no so first time ko maka-experience magbutang og facial mask nakasuway ko sa una pero DIY ito ng itlog to gibutang na ho og ganang baking powder kani is facial mask nga tinuod a generous amount of the white pack and spread evenly while avoiding the eye and mouth area wait for 15 minutes or until it dries then peel off upward starting from the chin so ako na i-try karon guys na ako ipakita ninyo kung saan pag-apply no so tana so guys naman ako pangilamos na medyo hindi naman dibasa kaya ako na mangitrapuhan so ato na ibutang ring eye white whitening pack peel of mask na so abrihan first time na akong gamit na rin bawa pwede ba na-idihot dun
direction ano eh. Apply a generous amount of the whitening pack and spread evenly while avoiding the eye and mouth area. So spread mo siya. Okay. Cream naman na siya. Ito yung butang ano eh. Ay! Man na siya resulta guys itong ibutang. Ato na siyang paugahon or ato na siyang pabuton na abot of 15 minutes na sa itong naong kaya mugahi ang siyon niya itong paniton inja na naman ang mugahi na. Balikan naman ako inja guys kung mugahi na siya o magtangtang na ano sa naong. See you later. So guys mugahi na akong naong di na halos matandag akong naong di na halos si Esteria naugga na siya. Naugga na. So, mga 15 minutes na po siguro di ka na kubutang ano. Hindi nyo masabtan ako istorya no kay dili kayo ma-open na baba. Okay na, marag mo kuan banat kaya ako na feeling na kay marag na isiminto sa nang. Diya. Basta lain sa feeling. Karon pa ko naka-experience nga ni dae. So ato na ko pakon diri kan sa chin yung kon dapat pakon. Pakon na ta diri. So guys, sa tangtang na ho. Tertin dugaya matangtang lisod ni tantangon kay mga kanit-kanit. Anja. Ang napil sa unang guot ra mo siya gibanat og ang naong anja. Na napilabilin mga puti-puti. Di matangtang ko ganahe kay lisod ang tangon. Di pala sa uban facial mask nga nakita na sa YouTube nga. Isa ra kay nga na ang tang na anja. Naibasa dai tubig-tubig to ilaha kani kay wa uga. Lahi sure ang pil of mask ug lahi ng mask na gid nga kuan. Ang nasuyan mo nga mask kay kanang face mask ra. So karon guys mag-apply ta karon og micellar water sa Nivea. Ganahan ko ani mag-apply ko ani kay anang bro lagi oil na nakagabutang og oil. Ay feeling mo gunho kay kuan akong naon dry after sa mask. Na mag-oil. Imura siyang hinahinayon ng butang guys. Paibabaw. Dahil lang sa baho ako ganahis baho aning kuan may sealer. Murag baho kuan ba? Baho tuno. Ay sana. Labaw pas tuno ano. Baho ako kasabot sa baho. Pero nindot sa kay na siya cooling effect sa naong.
Nang dili dry imong naong nagbutang mo ani kay kuan man siya, naman siya. Ano siya? Bara siyang tubig ba? And diri deeply cleanses and removes even waterproof makeup. Bisag waterproof na makeup matangtang niya for bright, soft, and smooth skin. Tinuod jud, smooth jud imong skin nagbutang. Kay ma'am sa oil. Okay, so manatag butang og micellar water, char. Butang na puntag. Butang na puntag moisturizer, guys. Kaning moisturizer sa Mayra. Butang na to. Arte-artist na ako ba? Nag-vlog mo ng bata. Nag-vlog lagi. Punto ko na ako. Nag-vlog na si Jared, guys. Ito, babay sa cellphone. Mag-upag gasugod, nagbabay na siya. Okay. Mag-upag sa gasugod, nagbabay na sa mga audience niya. Uy! Ay, saba. Saan yung puga? Apilo na to ang liog, guys, kay lisod po. Dito, apilo ng liog. Nawag ka. Oops. Okay, so nakabutang na taog moisturizer. Humok na kaya kung naong. Char. Sana all. So, nagumana tagbutang moisturizer, guys. Ato na ning apply ning sunscreen para maproteksyonan tagkan sa sikat ng araw na sobrang nakakay. Ano? Sunscreen. So, mga niya ang sulod sa sunscreen, guys. Mga niya sudlanan. O, diba? Nice social. Butang juga ani every morning kuno before makeup application. Di man pukuting makeup. Butang na ko ang kilay kay wala kitay kilay. So, tanawon na to ang yang sulod. Puno siya kayo, guys. Puno. Panahan ko kayo puno. So, kari lang nasta ko ba itong ibutang? P-size naman ko na ibutang. P-size. Gagmay ra ba kayo pala? Tipid ta. Lugay mahurot. Okay. Pabaya tayo budget. Nagkang budget. Okay. So, spread lang. Anti-aging ko na siya, guys. Pangpugong sa edad. Hindi pangpugong sa edad. Pangpugong sa kunot. Wow. Nice siya kayo. Marang musinaw yung naong. Sa liog po. Napila na ito. Ew! Okay. Gamay ragid kayo. Ako nabutang. Kubanan na ito. Loping! Ayun ko ay ang vlog. Vlog na. So, nabutang na ito itong mga kaitsisan sa naong. Okay, so maro sila to para karon nga video, guys, kay prepare na po para padong sa buoy. Salamat sa pagkaroon nyo nga video. Ay makalimot, guys, sa pag-like ug subscribe sa akong channel. O i-click na po niyo ang bell, guys, kana sa ubos para ma-notify mo kung ako'y bagong upload nga video. Salamat sa pagtanaw, guys, and thank you and God bless. Bye.